Nayod ba kamo kung kinsa ang nag-invento sa martilyo? Sumala pa, ang martilyo usa ka gamit nga adunay igong gibug-aton sa iyang ulo ug kuptanan aron makapadulot sa lansang o sa bisan unsang butang nga gikinahanglang mapahapsay. Adunay daghang klase sa martilyo, apan ang kasagara nga gigamit ilabi na sa mga panday mao ang claw hammer o ang ordinary nga martilyo. Kini ang gamiton nga ihampak sa pagpadulot sa lansang aron makahawid ang usa ka butang sama sa kahoy, plywood, lawanit, sin o uban pa. Dito sa North America, adunay matang sa martilyo nga magamit bisan sa plastik. Gani, adunay klase-klase nga porma sa martilyo. Sibo sa kasaysayan, ang gamit sa martilyo mabalik lantaw 3.3 million years ago diin kini nakaplagan pinaagi kang Sonia Harmad ug Jason Lewis sa Stony Brook University. Ila kining nadiskubrihan samtang sila nagkalot sa usa ka site haduol sa Lake Turkana sa Kenya, diin adunay nakalubong nga nagkadaiyang klase sa bato, lakip na ang usa ka matang pangbungkal sa kahoy, bukog o sa uban pang bato aron mabungkag o magagmay base sa porma nga gusto niini. Ang unang martilyo na himo apan wala pay kuptanan. Niini ang bato giayudahan lamang og stick nga adunay gamay makapugong niini nga igo nga mahawiran gikan sa usa ka party sa panit sa hayop aron adunay mahimong kuptanan ni atong 30,000 BC panahon sa tunga-tunga sa Paleolithic Stone Age. Apan paglabay sa mga panahon, nahulma ang paghimo og kuptanan sa martilyo aron mas mapasayon ang paggamit niini sa mga tawo. Gikan sa maong higayon, nahimo na nga importanteng himan ang martilyo diha sa paghimo og balay, panagang sa kaugalingon, o bisan pa sa pag-andam og pagkaon. Gani gituuhan nga ang martilyo ang pinakakaraan nga himan hangtod karon ilabi na sa mga panday. Ah, well done.